Ahon ng Galasias 5 ngadto 5:6 naguluhan kani kinahanglan mag tinabangay kamo nagikan din no kuto bare mga igsuon kun usak kaninyo makasala kinahanglan nga kamong mga hamtong na sa pagtuo maoy magpabalik kaniya apan buhata ninyo kini uban ang kalumo o bantay nga dili usab kamo matintan pag tinabangay kamo sa pagpasan sa inyong mga alantuson kay niining paagiha matuman ninyo ang sugo ni Kristo. Kung may maghuna-huna nga bililhon siya bisan kung ang tinuod mao nga wala di ay siya'y bili. Naglimbong lamang siya sa iyang kaugalingon. Ang tagsa-tagsa angay nga magsusi sa iyang kaugalingon binuhatan kun maayo kini makapasigarbo siya sa iyang nahimo sa walay pagtandi niini ngadto sa nga buhat sa uban. Kay ang matag usa kinahanglan magpasan sa iyang kaugalingong palas anon. Sa ako nasabtan ani usa ni ka giya sa matag usa kanato dinis bala ang lugar ug dili nang usab sa uban kun sa tanan kang kaning pinaagi sa usap-usa kanato nga dunay giingon magtinabangay. Kaning pagtinabangay usa ni kahilintong buhat, usa ni kabutang nga kita maghiusa, usa ni kabutang nga kini angay na tumanon kay kanang butanga mao nay makahatag og kalinaw sa atong kaugalingon. Sama sa gibuhat sa balaang lugar, ang pagtinabangay usab-usa, usa na kabutang nga butang nga ngay tamdas matag usa. Dili ta mag-indig sa unsay atong nabuhat, kundi magtinabangay ug unsay wala, unsay naa atong pagahugupan para matunhay ang atong gimbuhaton. Usa na palas unon sa mga tao dinhi sa kalibutan kung kita maghuna-huna nga kita abdi atong huna nagkasing-kasing. Pinais pag-ampos taas, pinais pagsampit sa amahan. Usa na ka instrumento nga kita kung hatagan natong bili sa matag usa kanato kaning palas unonon nga atong gisagubang karon. Usa ni ka problema kung kita dili ta kamaomos sulbad sa maong problema. Ang gikinangan sa amahan usara nga kita dunay panaghigugmaig usab-usa kanang gitawag nag-love one another ba nga dunay igong katakos atong kaugalingon pagsulbad sa problema samas ni balaang lugar. Ang mga problema ni balaang lugar kinahanglan pagahugupan dili kay usaray datugan kung unsay na sayop usa bangonon para nga mutunhay atong gimbuhaton. Mao ni usa ka pagtinabangay. Dili lang nahitabo dinhi sa ato. Ug unsay nahitabo sa unang panahon, mahitabo po sa ato. Kay kani lugar sa atong balaang lugar, usa na gitawag og revival. Gibuhi
ug unsay hitabos una karong gibuhi kay ngano dinhi matawon pag-usab ang amahan, dinhi manaog ang amahan. Ug gani magpasalamat ta aning puntuha nga kita giphinumduman nga atong kaugalingon mausab, mahatagag lugay itong hunahuna, hatagan tong bili ang amahan, hatagan tong gimbuhaton nga pinaagis kasing-kasing. Kay ang atong gimbuhaton wala kasing-kasing, wala pag-abis tong hunahuna, failure ang itong resulta. Wala mahimo. Ang tanang gimbuhaton nga niya ubin sa gawas nagkinahanglan jud panaghiusa, dili og sa tinawhanon pa dili ta para buhol mag-idya-idya. Unsay problema sa usa, tabangan. Unsay ang sulbahan problema ha, tabangan. Walay bagulbo sa matag usa sa tawhanon. Kay once nga bagulbo usa sa tawhanon mo komentaryo, ang resulta dili na samahan kun dili sa dautan. Wala ang atong hunahuna ug ablihan ang atong hunag kasing-kasing way arang sa amahan. O hatagan natong bili atong hunahuna ug kaugalingon nga pinaagis pagsampit sa amahan way imposible. So ang tanang gibuhaton nato malain tao og sa dili sa gawas man kita magambahan, maghiusa, maghatag og yung bili sa matag usa kanato, magtambagay ug unsay mga sayo. Hatagan itong bili nga kita usag-usa ni equal. Hatagan itong usag-usa nato nga kita dunay ego katakos makigsulbad sa problema sa matag usa kanato. Kay giingon kay kaning butanga din sa balaang lugar, limington kayo sa paglibkas tong baba. Atong tagan og bili nga makakontrol ka. Ang magpaglibkas sa baba usa na sa dautan kung palitan ang imong gilibkas dili maayo. So ang atong aptiro na nga kita ang paglibkas nasa amahan. Muna di nato hatagan og binta ang dautan sa atong kaugalingon nga muhatag tag criticism sa mga tawhanon o sa uban mga tao dinhi sa balaang lugar o bin sa laing lugar, sa laing dapit. Muna ang usag-usa kanato kinahanglan jud nga dunay gamay disiplina sa tong kaugalingon. Kaya ang pagdisiplina sa kaugalingon usa na kabutang, usa na kahiyas nga dunay igong lungtad o igong katakos or igong kalipay pagtunhay sa kalinaw o pag-abahan din sa balaang lugar. Kung di ta malimot pagsampit samahan sa matag karon unya atong gihatag nato ididikit atong kaugalingon kay wa pang amahan wala taron. Muna nga atong hatag salamat nga kita niya karon kung atong buhaton magambahan, magiusa, magtinabangay, pagsulbad problema. So, salamat kayo yung tanan.